Maayong buntag, may gala, niya nasab ko. Nag-andam ko og talong, magtorta ko og talong. Nagpabaga pa ko sa kayo. Nagtorta ta og talong kay sudan na mo. Mao niya mong sudan, kamahaw. Muna siya. Na ako sa mo ang mahiwagang kusina. Mabani ko ninyo mga higala, magluto aning tortang talong. Nara, talong. Torta ta. Good morning diha tanan sa mga Bisaya din haa. Ayaw mo kalimot og like og subscribe sa ko ang mga video kung sa manaot malingaw mo og tan-aw sa mo ang provincial life. Diri sa mo ang bukid. So magpaila day ko no, ako day si Linlin Publiko, pero na ako diri nagpuyo sa ko ang mama taga Tagumi, Davao del Norte. Hello din naa sa tanan sa mga Bisaya din naa. Pasensya na mo kay baguhan pag budyo diri Bani ko ninyo mga talong, tortang talong para sa among pamahaw. Sugbaon na nato siya kay nabaga naman ang akong kahoy. Ay na, may buntag. Hi. Nagmata na siya. Wala si Daba. Oo, wala siya gabi eh. Hi, Pod. Hi na. Hi. So, una, nagbaon na to siya kay para tangan siya o talong. Mabi, hindi yung itlog. Isahan. Sabak kay radyo ni mama. Sayo ka siya nag-under ang radyo. Kuha sa kong kwarta mga higala ka. Palit ko o eggs ang anak. Isagol na mo sa bana kay radyo ni mama. Sayo ka kung mama na radyo.
palit ko og itlog ng higala sa akong anak kay sagol na ako sa talong. Wala ka mo. Kuan, duha lang ka buok. Kasya naman guro ni. Salamat. Mata siya tindahan. Palit siya og itlog. Nakato ka pikas. Niya, patanaw lang. Pakita din ako sa inyo ang gawas sa mo ang balay. Ano mo ang munting payag. Dili sa kuaning mama day na balay. Pero si mama natabunan sa lubi. Wala siya. Ano ang balay ni mama? Pasensya na mo sa background kay bana kay radyo ni mama sa iyo. Manghod na nun. Payag-payag na mo. Bana kay radyo. Sumaot na siya. Balay ni mama. Ang entrance. Pasensya na sa inyo. Pero proud kayo sa pobre. Wala ng pobre basta mayo na lawas. Praise God. Kasi mga bulak si mama. Mga bulak ni mother. Ano yung mga bulak ni mother? Insurance. Numero unang non-life insurance sa Europa. Ika-22 na non-life insurance sa US. Magpaila ka natin ang sa ibang produkto sama sa comprehensive insurance. Mga bulak ni mama, mga tinanom ni mama mga bulak. Liability, CPCM, home building fire insurance, home building earthquake insurance, and accident insurance for only 75 pesos. Insured ka na up to 1,000 pesos with kabuhayan assistance. May gulo na, magpa-insure ka sa Mapre Insurance. Ang Mindanao Regional Office na inutang sa insurance natin sa Work to State, Davao City, ug ang ilang distributor and booking office sa Segundo Pista Building. Balik na sa kusina. Ay, napagod nito kong talong. Mo din ni siya mong atong sa una na kong video mo ni mong kusina. Diri ang mo ni ang kusina jud ni mama bali diri mi nagakaon diri ang lamisa. Kumbaga diri mo siya dirty kitchen ni mama. Na diri ang chili. Mga butang-butang. Mo ni siya ang lamisa. Dito ni siya gikan kaso gipatrabaho man siya. Gi-flooring siya. Mo nang gibalin sa namo diri Sinsya mga butang-butang. Na yan. Nya diri ami nagahugas. Mo ni siya mong hugasan. Mo siya mong hugasan. Nya mo ni siya mong lutuan. Mga sa kahoy, mas lami mo gud ang luto sa kahoy no. Sa mga nagluto din na sa kahoy, lami jud ang luto sa kahoy kaysa siling sa gasol. Paluto na ko ang talong. Magkita lang tatawad-tawad mga higala. See you on my next video. Salamat. Please like and subscribe sa akong channel. Salamat.